Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, unsay gihangyo ko. Dungog pagdayeg ug bulawan, wa tinguha ako apan inahan sa Dios, inahan sa Dios, maoy gipangayo ko. Ang gugma sa Dios, ang anak mo Jesus, langit nung bahan di mo. Mituo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak nga bugtong si Kristo, Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay, gilubong. Miadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaigon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami itugyan sa panulaing, luwas kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod nato agig pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa daghang mga grasya ug panalangin nga iyang gibubo kanato sa atong tibuok pamilya. Sa kanunay anaa siya nag-uban kanato, wala kita niya pasagdi. Ginoo, daghan kaayong salamat niining adlaw. Daghang salamat, Ginoo, sa imong paggiya kanamo, paghatag kanamo kusog, kabaskog, maayong panglawas, maayong panghuna-una, kahiusan sa among tibuok pamilya. Pasalamatan namo diha kanimo, Ginoo, ang mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Ug among pangayoon nga imong ibubo ang imong dugang madagayaon nga mga grasya ug panalangin, Ginoo. Panalangin niya ang among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, Ginoo, alang sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa aming mga anak si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kai. Gihalad namo diha kanimo, Ginoo, ang among mga paningkamot, ang among pag panarbaho, ang among pagpangalaga diha sa imong kapilya, sa inahan sa kanunayng panabang, sa simbahan ni Señor Santo Niño, ug ang among pagpanginabuhi sa matag adlaw sa among tagsa ka mga trabaho ni Jeremias. Panalangin ni Ginoo ang among mga pagtrabaho di sa among tagsa ka mga trabahoan. Sa akong labi na gyud sa akong trabaho diha sa Clarin Central sa DepEd mismo. Pangayo na sab namo, Ginoo, ipahinungod namo alang sa mga tao nga sa kanunay nagpaambit sa ilang mga grasya, labi na sa tibuok pamilya ni Antonia Barrientos. Naot nga panalanginan nimo siya, Ginoo. Ihatag unta ang kabaskog kapiskay sa iyang panglawas. Ipalayo siya, Ginoo, sa COVID-19. Panalangini ang tibuok pamilya ni Lordino Miorada, ni Chris Pamaalam sa tibuok nilang pamilya, ni Janet Quaresma sa tibuok nilang pamilya, sa tibuok namong pamilya sa Sikihor, sa mga Ladyon, ni Papa Maximo, Mama Adelaida, sa pamilya nila ni Bincio, ni Julito Ladyon, sa tanan, Ginoo, nga sa kanunay nagtabang ug nagpaambit sa ilang mga grasya. Panalangin ni sila, Ginoo, sa among mga kauban sa trabaho, sa nag birthday karon si Ma'am Baby Jean Abiwila, sa mga kauban namo nga nagpaambit sa ilang mga grasya. Ginoo, daghan kaayong salamat. Si Winfredo Butali, dinaot nga imo silang panalanginan, Ginoo. Sa kanunay imo silang bubuan sa dugang pang mga grasya ug panalangin. Amo usab nga giapil, Ginoo, si Ma'am Elnie de Fiesta sa iyang birthday usab karon. Panalangin ni usab siya, Ginoo. Hinaot, Ginoo, nga mabati niya ang among mga pasalamat sa iyang kaayo dinhi kanamo ug hinaot nga imo siyang hatagan og maayong panglawas, dugang pang mga grasya ug panalangin aron makapaambit usab siya sa uban nga nagkinahanglan. Sa tanan, Ginoo, among giapil alang sa hingpit nga kaayuhan ni Bibi Mia Arcaina, ni Jeremy Inumar, ni Hernan Luciniada, sa tanang sakop namo sa among katilimban sa Panay Jude, sa enhance kanunay panabang. Ginoo, dasiga sila diha sa imong dakong grasya, dakong gugma ug panalangin. Magdayeg magpasalamat sila matag Domingo diha sa among kapilya. Magkahiusa unta kami diha sa imong kapilya sa pagdayeg pagpasalamat matag Domingo. Ug mapaambit usab unta sila sa ilang mga grasya ug panalangin. Ginoo, hinaot nga mabati nila ang among mga pasalamat ug ang among mga grasya nga gipaambit kanila diha sa among mga pag-ampo. Panalangini sila, Ginoo. Panalangini ang mga tao nga amo usab nga nasad-an, Ginoo. Hinaot nga mapasaylo mi nila, Ginoo. Panalangini sila. Giampo namo sila tanan, Ginoo. Ang tibuok kalibutan batok sa COVID-19. Luwas sa kami, Ginoo, sa mga pagsulay, ilikay kami sa kadautan. Panalangin ni Ginoo ang tibuok namong pamilya sa mga Ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalpon, Minorada, Maalam, Quaresma, Duko. Ihalad namo ang tanan kanimo, Ginoo, kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Busa ang kining pangayoon sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, uban sa among santos nga amahan, Señor San Jose, sa among patron, Señor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa panabang sa among mga santos nga debosyon, tabangin mi ninyo, iampo ninyo kami. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Monica, Santa Ana, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael. Mga santos nga tanan sa langit, mga kalag, mga anghel namo nga magbalantay, tabangi ninyo kami, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit, Ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemane. Ama namo nasa langit, pagdayko ni mong ngalan, umabot ang imong gingharian, matuman ang kabuot nga sa tao na sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinuon sa kami sa kadautan. Amen. Kay Maria ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Amen. Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduha, Inahan sa Diyos, Inahan sa Diyos, siyang imahal mo. Sa bilin ug sa Nazaret, hangtod sa Kalbaryo busa. Inahan sa Diyos, Inahan sa Diyos, sa imong pagkugos. Ning bata mo, itugyan ako sa atong mahal nga Jesus. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang paggaid ug paghampak sa atong Manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimo ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihataga namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon kapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuwigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalaw sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Inahan sa Dios, inahan sa Dios, panalipdi ako. Din hining walong aluhaan, diin gihinginlan ko. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, sa pagpakita ko sa hukmanan sa Diyos nga anak mo Jesus, ikaw manlalaban ko. Ang ikatulo, kay Ang ikatulo nga misteryo sa kasakit, ang pagampo sa ay ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunokon. Manamo na sa langit, padaygon mga lan, mabuot kaya mo imong gingarian, matumay ay matuman ang pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Ang kalanang sa tagadlaw yata tanang kung adlaw pasaylo kami sa among mga sala. Ingon Nung nagpasaylo kami sa nakasala ka namin, dili kami tugyan sa panulayin mo, alos sa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahin tanan, bulahan ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Paingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, ka Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaw Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang klan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namong dili mo kami itugyan sa panalay hinunalo sa kami dautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga tuwigan, wala katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katulad kinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Dios ka. O tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan. Amahan namo nga nasa langit, kay ganun ngalan, mabot ka ng gingarian, matuman ang pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang Kalan namo sa matagad adlaw, hatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulayon mo, alwas sa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga sala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaang tanang kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panaba. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidaig kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sang pito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nga putli. Hinaot unta imong kaluy-an, karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Walay laing sang pito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray na nga putli. Hinaot unta imong kaluy-an, karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Magimaya ka May karayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kaong gilaw manamo. Magimaya ka, nagasangpit kami kanimo, nga mga hinginlan nga anak neba. Nagpangupaw kami, nagasubo, nagahilak, ginuwalog sa luhaan. Dahil namong magalampo, ilingin mo kanamo, kanang imong mga matang maluluyon. Tapos sa mong kinabuhi dinhi, pakita ka namong bulahan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago o maluyon, matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal na Birhen. Iampo mo kami sa tanan sa Diyos. Sa mahimo kami takos mga sa Jesu Kristo. Litanya sa mahal nga Birhen Ginoo. Kaluyi kami. Kristo. Kaluyi kami. Ginoo. Kaluyi kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Mamatiya Diyos Ama kami. sa langit. Kaluyi Diyos kami. Anak pananubos sa kalibutan. Kaluyi Diyos kami. Espiritu Santo. Kaluyi kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluyi kami. Santa Maria. Igaampo mo Santa kami. Inahan sa Diyos. Igaampo mo Santa kami. Birhen sa mga birhen. Igaampo mo kami. Kristo. Igaampo mo Nasa kami. sa Diyos. Igaampo mo Inahan nga kami. putli. Igaampo mo Inahan nga kami. sala wala mong buling. Igaampo mo Inahan nga kami. buutan. Igaampo Inahan mo nga kami. takos daygon. Igaampo Inahan mo sa kami. kanayng panabang. Igaampo mo Inahan sa kami. bubuhat. Igaampo mo Inahan kami. sa manluluwas. Igaampo mo Meron kami. sa kalamlayngon. Igaampo mo Meron kami. gitahod namo. Igaampo mo Meron kami. sa kadangawit namo. Igaampo mo kami. Birhen nga sa kalamulay, birhen nga gitahod namo, birhen sa kansang kadangawit namo. Igaampo Birhen mo nga kami. gamhanan. Igaampo Birhen mo nga kami. maluluyon. Igaampo Birhen mo nga kami. matuhon. Iampo mo Namin kami. salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Pagkuranan sa kinadma. Iampo mo kami. Dan sa mong kalipay. Igaampo mo Kali sa kami. espirituhanon. Iampo mo Kali sa kami. kadungganan. Iampo mo Ang kami. kali sa paghalad. Iampo mo Rusa Igaampo dili mo kami. Rusa dili matuki. Igaampo mo kami. Natawan ni David. Igaampo mo Natawan kami. ni Garing. Iampo Igaampo Balay mo ng kami. bulawan. Iampo Arka sa kasabutan. Iampo mo Daraan sa langit. Iampo mo Tuong sa kami. kabuntagon. Iampo mo kami. Kayuhan sa masakiton. Igaampo mo kami. Nalampanan sa makasala. Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsugo. Igaampo mo Hinabang kami. sa mga Kristiyanos. Igaampo mo Reyna sa kami. mga angheles. Igaampo Reyna mo sa kami. mga patriarka. Igaampo Reyna mo sa kami. mga propeta. Igaampo Reyna mo sa mga kami. apostoles. Igaampo Reyna mo sa kami. mga martires. Igaampo mo Reyna sa kami. mga kumpisores. Igaampo mo Reyna kami. sa mga birhen. Igaampo mo Reyna sa kami. mga santos. Igaampo mo Reyna kami. gikan kon walay sala ka panulundon. Igaampo mo Reyna kami. gipanamkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna ang gidala sa langit. Igaampo mo Reyna kami. sa Santos Iyamot nga Rosario. Igaampo mo Reyna kami. sa pamilya. Igaampo Reyna mo sa kami. kalinaw. Iampo Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga mga anak sa Cordero Diyos. sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Kaluyi kami, Ginoo. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, nga sa anak na bugtong namatay, naban o pagsab, nagalangat alang kanamo sa mga gantisto na iyong kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi Santo Siyamot nga Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa, mapaugsanon kaming naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pag-ukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kamay namo, sa kamagmay kamaryo, sa kay may samahan, painungod nato sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, ang Diyos nga Anak, ang Diyos nga Espiritu Santo, nga mao'y magtatabang ug magbubuot sa tanan. Ipadala Ginoo ang imong balaang Espiritu Santo nga may maglig-on kanamo, magpanalipod kanamo, maghatag kanamo, kalig-on, kusog, kabaskog, kapiskay sa among mga panglawas, maayong panghunauna. Tutuli kami Ginoo sa tanan namong buhaton, sa among mga tagstag sa mga trabaho. Panalangini kami Ginoo. Uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, sa among patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Jesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Kaluoy kami Ginoo. Uban ni kami kanunay. Giapil namo Ginoo ang mga tawo nga sa kanunay nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Panalangini usab sila Ginoo. Hinaot nga mabati nila ang among mga pasalamat, labi na gyud sa pamilya ni Gerardo Barrientos, sa tibok nilang pamilya ni Antonio, sa tibuok pamilya ni Ma'am Elne de Fiesta, sa tibuok pamilya ni Hermia Alcaina, sa tibuok pamilya ni Marites Mihorada, sa tibuok pamilya ni Crispa Maalam, sa tibuok pamilya ni Janet Corisma, sa tibuok namong pamilya Ginoo, gihalad namo diha kanimo ang tibuok namong pamilya, sa among pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak si Jeremy Ken, Jimar Kim, John Kinet, Jun Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Hinaot Ginoo nga sa kanunay mag-uban ka kanamo, magiya o magtultol o magpanalipod kanamo, maglandag kanunay sa among mga una, magtultol kanamo sa tanan namong gibuhaton. Maghatag ka namong kusog, kabaskog, kapiskay sa among mga panglawas, aron kami makapadayon diha sa among pagpangalagad kanimo. Panalangin ni Ginoo ang tibuok namong katilingban sa panayjot. Hinaot Ginoo nga imo silang tultulan o giyahan nimo sila nga mabati nila ang Dios, ang dakong gugma sa Dios, nga magdayeg magpasalamat sila matag Domingo diha sa imong kapilya sa inahan sa kanunayng panalba. Tultuli sila Ginoo. O ipabati ngadto kanila ang imong dakong grasya, gugma o panalangin. Sa tanan sa tibok namong katilingban sa panayjot. Gihalad namo Ginoo ang among pagpangalaga diha sa among kapilya sa inahan sa kanunayng panabang ug sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ingon man, gihalad namo Ginoo ang among mga pagpaningkamot sa matag adlaw diha sa among tagstag sa ka mga trabaho. Panalangini kami Ginoo, panalangini ang tibuok namong pamilya, ang kapamilya namo sa Sikihor, sa mga tanang mga ladyon, labi na ni Papa Maximo, Mama Adelaida, Julito Ladyon, sa tibok namong pamilya, sa tibok pamilya ni Bincio. Ingon man sa tibok namong kapamilya sa mga sumalpong dito sa Sikihor. Sa tanan namong kapamilya sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Miurada, Maalam, Quaresma, Dukol. Gihalad na mo diha kanimo ang tanan Ginoo, panalangini kami. Panalangini, panalipdi kami batok sa COVID-19. Panalipdi ang tibok namong nasod sa Pilipinas, ang among tibok nga katilingban parokya ni Senyor Santo Niño, sa katilingban sa Panayjud sa inahan sa kanunayng panabang ug sa tibuok namong pamilya. Ginoo, ihalad namo ang tanan diha kanimo kay wala gid may mahimo kung wala ka busa. Tabangi kami Ginoo, kaluy-i kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. karan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga ubanan kita nila kanunay, dad-on nila nga atong mga pag-ampo. Sa atong mga santos nga debosyon, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit. Santa Ana, Santa Monica, Santa Teresa, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Monica, Santa Faustina, sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalag sa langit, mga anghel na mga magbalantay, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ama na mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. karan namo Sa sa matag matag adlaw, adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Santa Maria, Maria, Ina Ina sa Diyos, ampo kaming kasala karon sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan Sinugdan karon gyapon sa katigan walay katapusan. Yala natong sa kama namo, tulo ka magmay ka Maria, sa kay maisamahan. Painungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunayng panabang. Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan makatulong dalaygon ray nagmanaw sa Swinstad. Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe, sa uban sa tanang mga angheles ug mga santo sa langit. Mahal nga inahan sa Dios, tabangi kami, maluoy ka namo, iampo mo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. karan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Nga nagpasaylo kami sa sala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami Kasala karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Yala nato sa kama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato. Alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguel, Roman, Harvito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Losado, Virgilio Caliso, sa tanang mga kalag nga naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kaayo ko ni pagpalungdan ang kanila hangtod sa kangturan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matagad adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, hinulos kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Naigon sinugdan karon sa gihapon sa mga tigan walay katapusan. Santo Diyos, Santo Santo Fuerte, Fuerte, Santo Santo Immortal, Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo mga pagtuaw panlimbas ug pangaliyo luwasa kami sa daot kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, kung nagkabugnaw kining among gugma kanimo, ug nahana na ang among kanhikayano. Kuno galing kami daw walay kaligdong sama nimo. Dunggana kami ug pasayloon mo. Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among